Kita mo model sa kanang sa kanang sunset mga choy. Tara. Pagkala ba kasi babay, nagwat si babay oh. Pagod na model man. Do, pak. Pak. Lo, pak suko. Ha? Suko. Kabatir nagna model. Baka sa model niya. Tak-takon. Lala. Ano kuno hapos yung si babay? Na, foto lang ka. Ano sa iba mo? Walon hat. Lichal. Kumain mag-gara ya. Maghapon kayo ang tanan dyan mga choy. So karong adlaw maato mig dagat, mangmami ka ng manabagak. Ay di ko magkang gusto sa mi ko magkang mo experience kung unsa ang kreasyon sa dagat. Gwapo mo kang kasi mo po ng maming pambot no. Ako? Di ba pambot? Oo. Kamami ng pambot. Lingon ni mo. Mga choy. Unsa man ato nugayon? Adto na ta. Kita mo model sa kanang sunset mga choy. Tara. Pagkala ba kasi babay, nagwat si babay oh. Pagod na model man. Do, pak. Pak. Lo, pak suko. Ha? Suko. Kabatir nagna model. Baka sa model niya. Tak-takon. Lala. Lamay ka maano niya mga choy. Ha? Pero nakaapa na nabili na itong vitamins. Unsa? Atong vitamins nabilin. Sus, ano niya ron? Gwapong sunset oh. Achoy. Oh, wala dratong audio mga choy oh. Babay mga choy. Ikaw lang kuno hapos yung si babay. Na, foto lang ka. Ano sa iba mo? Walon hat. Lichal. Kumain mag-gara ya. Ano sa natin? Ang itong isda katong butangan o glasti aron mulunod sa ilawom. Ay na. Kaya paapong sa ta mga choy, gili kasiguruhan ang among panagat kay masyurti rin kay wapi isda ang itiktan. Damit ko daw mga choy. Lagi yun, boy, ay wither lang. May tawag pa apong mga choy. Magriya na ko ni babay siya. Pokok ko na. O mo ito tanaw sa kadiyot. Ato ko man. Hoy. Saba ka nga. Hindi ko pa ikaw. Apo. Okay, apong. Oh. Nakakita na kimi din na mulos ni babay ganis pundo. Tugas ko sa oras pinulutay sa pundo yung plitong isda 25. Baligyan na ito sinta wa mo maik. Bawa mo ikaw. Nilalim na ada dia. Oh. Tuwas lao dah. Pag ko nang ispundo pag munot. Pundo ka na sige ko tanong kaya po na human. Palito lang yung 25 kilo. Grabe naman taon man. Di lalim naman agad. Nya kong ibaligya to sa mga lagyo. Sinto sa sinta. Wa ikaw. Rita. Ariyan na siya. Ha? Tanaw kita ta. Tanaw sa may gugusawan pag ariyan ni babay. Kamao man lagi. Ano ka sa una? Sweet tuloy ka na lagi, pre. Ito ko sa una eh. 3 years ko dito nung sig panagatay ng buwan. Gawas mo sagot. Gawas dito ko sa gawas ba? Dito ko sa una eh. Kasubukit. Gasukit. Muna, ang akong ingon sa inyo di gidi lalim na yung managat eh. Ginoo ko. Oh, naluto pag kamot ako. Naluto pag binalutay. Timon lang ganang pundo. Tungas oras. Palito na yung tabi 5 kilo. Wa mo mawa. Nya ibaligya sa mga lagyo. Bligyan to sa bukid-bukid ng 160. Samot. Si Boss Carlo asa maron? Kada ta busy pa managat ko to siya. Kisa to ganahan na mo tuloy aral lang mo sa lingan. Lo, unsa no? Nya na kuno og salta niya kana mo kata-kata nang igurong agad. Kuya gigita marasihan ba. Siyanda. Kasugba gini ron. Di na mao nang gagmay ha. Kana na sa lawang bitaw no. Tara mo to. Ako na gisubad sa tuloy. Oh. Alam mo Mo dai. na gisubat sa tuloy ko na mo na gisubat. Mga choy. Ano na? Oh. Mura na kang nagtugbo diri kon mga pagkaon ba na? Dogok din oh. Press gina. Oh, mga choy. Mga choy, pagsugod na bigpira kay para magkasugba mi. Nakasuway na mo ka na manugba wala mas laon. La. Kung ako kasuway, di gidalim. Pinangyaw pa niya tagwit 5. Po na lang 50 rin para tumas kilo bugas ba. Tagamit yung ka pre. Kaya ano naman. Di ko sana? Tihok bet. Mga choy. Ano marihipos para idol oh. Mga choy. Mas babay mo.
Kita gini kisi-kisi ya. Wala yung muti mga choy. Kadiyot terus nih mga choy. Dako ka oras. Ano mga choy ba? Para panodan ba? Lah. Dagar mungkin sudah Usa? O panodan ka na yung babay. Dagar mungkin sudah na. Balagyan ang banay. Masa nengok dito mga choy kay. Parang na isog ba na? Nami isugba ba? Wala. Karon amo na ipol ron hurot ang pukot. Mga choy. Mga choy. Mga hugit mga choy, pero napatay nagluto-luto dito ha. Huwag yung balik po rin ito tak-tak mga guys. Di pa ginimao mga choy. Atong kauban na rin, nag-ilaw. Oh, baka ano yung mga choy. Nabili na mong vitamins, pero pads kayo. Dito na sa'yo mga choy. Sinukba lang tuloy. Choy. Lumiyar pag yung nasa dagat magkaon ay. Press na press. Ha? Press na press. Nya. Dapat sabay. Na. Danak dun siya pre na buntag yung sumukaon. Taon-tag. Kaon ta na. Hapon dali nyo. Mani malamig dali mga choy. Ilaw. Oh mga choy. Lah, udah magatos. Ano yung ginabuhay sa pobre mo? Nagagat? Nah, yan, di ko na. Kaya makakaon. So, mas paitan ng nagat pre. Kunya, paliton nagplato. Brato, sabi nun. Lalim ka na yung nagat eh. Second unit mga choy. Mga choy. Apa mga choy? Dapat ba tagak pre? Okay na mga choy. Dagmay yung matas bukod mga choy. Mubat ba yun? Pangbuhian lang po na magbalik. Ayan na. Ayan na, maakra mga choy. Daggo ka na tabag yung trabuyan mga choy. Wala yan mga choy. Abot na kita? Siya abante eh. Atras ng balik ng laon. Sumta ko trong mabrabot. Tanggalis-los ginda ko ay abante. Balik laon. Itong amigo ay hupong na. Si katog ng laon. Huwag kaplanan. Basta ko niyan. Nagmay, basta kanunay. Tama na yan, mong giingon nga. Nalaw naman ko ang kagabion. Sanay babay, ano siya manay babay? Salamat Thank you. Lawas na sunod na pod. Kumpo na po. Salamat. Bahay naman. Mahal ka rin nagbabay. Mahal kayo. Shout out! Sige na, sir. Gipili naman Shout out ako sa mong YouTube subscriber. Dara. Okay. Boy Sweeto. Richard Padayon. O Glendale Rumagos. Shout out! O shout out ako ni Tagaro Granado. O Jinilin Ngilig. O Kinit Lapis. O Rex Carter. Shout out! Og shout out ay kong Gerson Pandili, Alan Ikala og Masauyabi. Shout out! Wow! Og shout out ay ko ni Manchi Mans og Jarsinpur. Shout out! Og shout out lang ko sa kong amigo na si Boss Babay Pable. Sunod kuyog na po sunod ha. Sunod, mamamo na po tanoy. Uy, biling ko naman. Sige ko naman ng singgaw. Meow, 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 meow. Sawa pa ba shout out diha mga chino? Comment lang mo gatro. Wow!